Ang bayanihong buhat ni Datu LapuLapu o sa iyang mga sakop isip labing unang bayani sa nasod, gimugatan nato sa kasaulugan sa National Heroes Day. Karong adlaw, siluan meron din na dunay live report. May Bisan pa man sa madag-umong kalangitan nga mihabol karon sa lalawigan sa Sugbo, apan nagmalampuson ang yano apan makahuluganong pagsaulog sa National Heroes Day sa Liberty Shrine sa Mactan. Alas 6:45 kaganihang buntag, gisugdan gilayon ang flag raising ceremony sa Liberty Shrine sa Mactan. Gisunodayon ang wreath laying sa monumento ni Datu LapuLapu nga gipanguluhan ni Vice President Sara Duterte, Mayor Junard Chan ug ubang mga government officials. Sa pagpamung sa Vice Presidente, iyang gihimugatan ang gipakitang kaisog ni Datu LapuLapu ug sa iyang mga sakop sa pagpakigbatok sa mga langyang mananakop busa matud niya ang ngayon lang nga sa Liberty Shrine sa Mactan himuon ang kasaulugan sa National Heroes Day. Gidasunan usab kini ni Mayor Junard Chan. The heroism of Lapu-Lapu foreshadowed the bravery of the heroes who started the Philippine Revolution in 1896. This is a fitting tribute to the gallantry of Datu LapuLapu and his men for successfully repulsing foreign aggression. Samtang gidaig sa Vice Presidente ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa pagpreserbar ug pagpalambo sa Philippine Martial Arts nga arnis. Ang arnis di abanico performers subling mipakita sa ilang katakos sa natad sa arnis atol sa kasaulugan sa pasigarbo sa Sugbo. Samtang gidasig usab niya ang katawhang Pilipinhon nga dili lang unta kutob sa paghandom sa atong mga bayani kundi ang pagsiguro nga mapabilin ang mithi sa matag usa. Let their sacrifices inspire us to raise a new generation of fearless and selfless Filipinos who are united by their love of country. Our heroes are not only names. They do not only exist in the past, they lie within us. Human siyang speech, mihatag usab og hamubong kay gayunan ang Vice Presidente nga mag-selfie ug mahimamat ang mga magtutudlo sa DepEd Lapu-Lapu City Division dayon mi diretso kini sa airport aron pag-apa sa iyang flight paingon sa kauluhan. Lanugmang adlaw subling mubalik sa Sugbo si Vice Presidente Sara Duterte aron mangu sa pagbukas sa klase sa mga pampublikong tunghaan sa lungsod sa Asturias ug sa dakbayan sa Danao. Lan? Okay, daghang salamat, Luan May Rondina.